Gisugdan na ang house-to-house nga pagpangapod-apod sa financial assistance alang sa mga kwalipikadong senior citizens sa Mandaue City. Pahimangno sa mga lulo ug lula. Pagpuyo lang yod sa balay o paabot lang kay ihatod na ang inyong hinabang. Anang report ni Nico Sereno. Sa unang adlaw sa distribution sa financial assistance sa senior citizens, ang Barangay Sentro ang girumbo. Gikuyugan ang taga-city treasurer nga mo'y nag-disburse sa kwarta ug mga pulis alang sa ilang seguridad ug taga-barangay aron mutultol sa balay nga ilang adtuan. Tungod sa enhanced community quarantine, house-to-house ang distribution nga gikalipay sa mga lolo ug lola. Itandi kini sa miaging pag-apod-apod kundiin paadtuon sila sa usa ka lugar, gawas lang sa mga maglisod na gyud og biya sa balay. 4,000 pesos ang ilang nadawat, katunga sa tinuig nga financial aid. Maintenance diaper, nya gatas. Nya basta kay ang kasi mga tissue good, gloves kay magamit magid mi gloves kung magkuan niya. Sa plano nimo sa kwarta mader? Tambal taon ako. Sa man tambal maintenance? Maintenance high blood lang. Nya ugwa na kuy kuan tagaan ko sa akong anak. Sa Barangay Sentro, pipila ka adlaw pa mulanat ang distribution sa kapin 400 ka mga kwalipikadong beneficiary. As per guidelines, as long as within Mandaue City nga like na displays ba amo jung agtuon, pero dinhi lang within Sentro 2-3 days the most, so I'm giving it siguro 5 days. Hangtod pa sa petsa 24 gitakda ang distribution sa financial assistance alang sa tanan ng mga senior citizens dinhi sa Mandaue City. Gilauban sa syudad nga ang mga lolo ug lola anaarasab sa ilang panimay aron mudawat sa kwarta gumikan kay duna man sa stay-at-home order alang kanila. Ang pag-apod-apod sa financial assistance gimando sa mayor aron ikatabang sa mga labing naapektuhan sa quarantine period. Sa senior citizens sa tibuok Mandaue almost 23,000 na sila. So karong adlaw sentro ugma simultaneous na ang tanang barangay. Para na lang pud ba nga makatabang kay naman po'y uban nga posible nga senior citizen di ma-appeal aning social and relation program. So at least naay financial assistance gikan sa city. Samtang gipasalig sa syudad, bisan sa Semana Santa, magpadayon ang distribution ug panerbisyo sa City Hall. Bukas gihapon ang COVID Command Center. Padayon sab sila sa paghipo sa lista ug komento sa mga residente, pag-verify sa mga wala nahatagan og hinabang ug sa uban nga mga concerns kabahin sa COVID-19. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.